This is a story of passion, resilience, and most of all, love. A bangka ride, then on board a habal-habal crossing rivers for 4 times. Yet, the journey has barely even started. Kanang makita ninyo nga mga bungtod, ya nahimutang ang New Bukaw Elementary School. Maabot ka din na pinaagi nga maglakaw ka dito sa Kaduldulan. Maabot siya og 3 ka oras kung beginner lang ka nga molakaw, pero if kung anada ka maglakaw, maabot nimo siya og mga almost 2 hours. Kung sa kuan lang yun ma'am, bago nga first timer mo sa dere, more or less, kanabi na babay, moabot gyud siya ma'am, mga 2 hours kapin. Nya since kung maanad na, murag ma-memorize na, modaga lang siya mga 1 hour or 40 to 45 to 1 hour ana. Ang lakaw siya ma'am, lakaw lang na siya, pero wala labot ang kaning, wala na water padong dito, ang kalahi naman sa dinghunat. I am JPP Dupalaag of New Bukaw Elementary School, the school head teacher 1. Assigned ko diya sa New Bukaw for almost 9 years na, and then being a school head for almost 3 years also. Ako si Evie Maria Cabanilla Ibis. Walo na ko katuig dire, kasi way back 2013. Then 3 years school head sa Himatugan Elementary School. Sani siya sa sitio sa Barangay General Simaco, lungsod sa Toledo. Ako si Gilbert G. Ubanan, teacher 1. Nagsugod ko nining eskwelahan na atong June 16, 2016. Then 5 years and 5 months na ko diri. New Bukaw and Himatugan are among the public schools in Toledo City, Cebu that takes hours to reach by foot. The former entails a steep mountain trek, while the latter requires passing through the Manoto River. According to the Department of Education's data, as of 2019, Central Visayas has a total of 1,043 schools located in far-flung areas. Challenging jud kayo ang pagsaka ma'am, kay especially ang locality. Mutik jud siya og time. Mugikan mi sa Toledo proper, kay taga Toledo raman mi. Almost 1 hour ang pupadung sa barangay proper, and then pag-travel na sa gikan sa barangay proper mo take siya og 2 to 3 hours. Then ang imo pa yung sakaan ana is dili ra siya nga plain, kundi kanang sakaon jud kaayo. Unya kanang challenging jud kaayo, kay while mag-travel ka dagang mga risk nga imong masugatan, mga bitin o sa pa mga tao pa nga mga kuan wa ta kabaw, kay kana mga gian kalasangan jud siya, walay mga kabalayan kaayo. Ang risgo lang jud siya is ang kanang pagkatkat sa dagko kayong bato while nagdala sa mo ang bag. Since going back and forth daily is too strenuous, the teachers would usually travel to school weekly, which means they also have to bring with them loads of supplies along the way. There were also times when they had to go back and forth every day because they had babies to nurse at home. Kinahanglan gyud siya nga mag-breastfeed. So kinahanglan mag-uli-uli every day. However, the greatest challenge and threat to their journey is rain. Nga kanang kunting uwan, grabe kalapok. So ang front jud namo is slide, daga na mga maestra nga mga aksidente nga ma-slide sila. Madayon ang Japon.
kat-kat na mo sa bato, na-adjust time, sugatan na mo ang uwan, na makuway ni. Pero most of the time, kanari mi diri matanggong, padung na mi pauli. Musuod sinis mga libon, para lang makaabot bis katong dili kayo. So, pangagyanan, nang hindi mo siya pwede nga iyahat og labang. Kaya tungod sa kasug sa tubig, plus nagkana sa may mga nadunggan diri nga nakaanod, kaya sa kuan, risko kayo mo ba? So, maunang, kung mag-abtan mi nga nagbaha, maahat na lang ginikat-kat sa mga pit-pit-pit na para makaabot niya atong part nga madahan gyud na mo siya og labang katong wala na kay bato. The difficult trek through the waterway is then followed by another hike along the riverside, going to the foot of a hill where they would ascend towards their school. Layo pa, ma'am? Layo pa, oy, kanang atbang ng bukid na at maunang eskwelahan, tangason po datong bukid. So magkuan, hangap pa tayo saka dito ron. Yan, maghakot may dagubig yun nun. Isang saka. Before climbing the hill, they would collect drinking water from the spring, which flows from a split bamboo that locals inserted into the fresh water source. Pananglitan kung magbaha, wala may imnunon. Kinahanglan mag-advance nga. Kadung na ganyang baha, dagan-dagan na parang kakwag ba inom. With their already heavy bags, they would start their uphill climb with full water gallons, making a few stops in between to catch their breath. Doon sa doon. Ay, success! Lalim. Kaya ni mo. Asa mo matug diri, ma'am? Maglatag mo diri. When the pandemic happened, their job became twice as difficult and their journey became even longer. Kay kasagaran sa mga tao sa bukid, wala sila yung mga gadgets, wala internet connection. So nag-initiate ang eskwelahan, nag-initiate ang mga teachers nga mo-conduct mi og direct instructional support. So kanang direct instructional support, moadto mismo mga kabalayan sa mga bata. Dito may mo extend sa among instructional support nila, pero mag-observe mi og mga health protocols, mag-face mask mi, mag-disinfection, maghatag og health declaration form para lang matudloan jud namo ang mga bata kay considering sa location, kasagaran sa mga parents dito is wala kayo sila kakuan og kanang secondary education, kasagaran nila nara just elementary. So aning kamot sa may pag-ayo nga maka-extend yung instructional support nila. Kilisod kayo gyud nga sama na mo nga minus migrado niya. Kami pa magtudlo sa mga anak niya, high school mga anak niya, kami pamikis kayo lagas kayo, maglisod mig tudlo. Ig-abot mo dire, mag-prepare mi sa modules, then
mo target mi og sityo. Pitan sityo Kalugtugan taron. Adto ta. So mag-usa mi og visit yan ang lugar ha. How long ang lakaw? More or less 1 hour sad. Nga. Maglakaw sa sapa. Subay Japon sa sapa, then pakilid. Kanang mga 1 hour sad. Adto sa Agop, mga 1 hour sad kapin. Lakaw gikan diri. Instead of receiving compensation for their added effort, the opposite happened. Their special hardship allowance, a monthly stipend given to public school teachers exposed to extreme difficulties and hazards, which is equivalent to 25% of their salary, was recently cancelled. Inyong pag-answer sa inyong module. Okay ra. Okay ra? Sure mo, nakasabot ra mo. Despite the unfortunate circumstances, their love for the mission and for their students such as Jillian prevails. Naara mo tudlo nimo sa inyong balay? Daghan ko nakatunan gikan sa akong teacher. Sama sa unsaman. Sama sa pagbasa. Idol na ko akong teacher kay bisag unsa kalisod. Sige sila labang tubig mabaha. Kay ila dya pang gipaningkamutan. Mugo mi extra mile para ato na mga bata alang lamang sa pagsuporta kanila agigiya or abag sa pag-answer sa module labi na karon sa pandemic. So since wala joy face to face kay dili sad mi mo qualify sa mga standards ma'am. So amuag yung paningkamutan nga mugo biyan gyud mi. So magsabot mi inuras or anadlaw kanus ami makaadto didto nga accessible pod ang or available pod ang mga ginikanan para maka-guide pod mi nila kay mo dili ra man sad mi sa mga bata mo hatag og instructional support ma'am sa mga ginikanan man sad. One driving force that keeps teacher Gilbert going was how he used to be among the students who lived in Toledo's mountain sitios, longing for education. Sama nako usa ko ka estudyante sa pangamihan. Ang pangamihan sa una year 1990 wa junay karsada diha. Then ang among learning sa una kay chalkboard ra jud. Then nasud na sa kong unahuna nga along sa kong journey nga magningkamot jud kog maestro, ningkamot jud kog eskwela para mamaestro ko. So sa akong pagpaningkamot gihatag sa Ginoo, nahitabo, nakagraduate ko, then nakapasa ko sa board, ng-apply ko. Moto gihatag sa Ginoo, dire gid ko niya di kay sain nga bukid sad utro po sang bukid. The rugged path didn't stop him then during his childhood, and the pandemic is not holding him back either in pursuing his calling. Worth it ra ang tanang kahago kay sa side sa amo ang pagka-teacher, makita man gid nato nga biyan sa pandemic bitaw di gid ta makaingon ba nga ni stop ang learning, naadya po'y learning. The teachers admit that with the ongoing modular learning, the students are falling behind their lessons, which is why the children need them now more than ever. Nag-struggle sila pag-ayo kay kanang kuna sila sa balay, kanang ang ilang time kay makuan man gud dili kay sila makuan sa ilang module kay nguban naa sa ilang kanang trabahon sa balay, patabangon man sila adto sa kaingin. So mo jud nay usasad, so mura sila matunga ang ilang kanang time jud nila sa pagkuan sa ilang module. Lahi jud ma'am kay ang mga bata diri ma'am ma-focus ra man gud nila labi na ma'am sila ra gisaligan sa balay, muatiman sa hayop, manghikay, mangarga o kargahon, dili kay sila maka-focus sa ilang tuon ma'am. So amo ang struggle kaayo na nga part is kanang labi na mga reading, maglisod jud sila ma'am nya mao to ang among buhaton padala na mo og basahonon or even before pandemic amo silang bisitahon. Requesting to be relocated to a more accessible school is tempting. However, Ang karon yung buka o giisip ra sad nako nga murag family nako mo nang nilas jud ko dito kay sige naman kog stay sa bukid. Nalab na jud nako ang school, nalab na po nako ang community, nalab na sad nako ang mga tao dito. Pero maulang gihapon ma'am kay ang mga bata nga akong gidaa sa una masugatan naman gihapon plus ang mga manghod pud nila. Sumurag na attach na lang pug ko sa ilaha ma'am. Oy,
Isang mag-aim ko nga mo transfer pero mingaon sad ko gihapon diri kay murag nayos nagduman taas-taas na jud ang 8 ka tuig. Unsa imo ang fulfillment as a teacher, as a school head, ma'am? Asa para nimo ang pinakanindot nga feeling? Kanang balikan ka sa imong estudyante ma'am nya magpasalamat sa iyang mga nakatunan kay kuan man good ma'am dili lalim. Niya lipay sad kayo sila nga naay gyud ni sud nga maestra diri kay tungod sa kalayo ba. Maka-inspire ka sa bata, dako kayo ka ng influence ang teacher sa mga bata. Kaya ang mga bata mas matuo pa sa teacher kaysa ginikanan. So dako kayo ka ng gamit ang teaching sa komunidad karon kay kana maka-cut-on man jud ang mga bata. So ako message ato ng mga teachers labi na na-assign sa bukid, padayon japon ta sa atong kanang gibuhat kay bawo ko nga kanang love kay nato ang teaching, love kay nato ang bata muna nga nisukod jud ta sa challenge. So mo nag-ingon nga sa mga teachers nga nothing is impossible with a person with a mission. So if kung mission nimo motulo sa bata, wala imposible. Unsa pa kalayo ang lugar, kung love nimo ang imong trabaho, imo jung adtuon. Pas laglakaw. Daghan man gyud mi diri sa Toledo nga na-assign og mga struggle kay nga place. Laban lang gihapon makaya ra gyud nato para sa bata. Hi, di lalimag maestra. Unsay mo kasulti sa atong journey? Nana si Lolo kaming Lolo Randy. Dari backward.